Dugang pa sa itong mga iskutanan, para yung tabay galatulan wala na to ni mga katropa. Okay ni. Sa iyang statement, paminaw na to siya. Kaya ang 125 million, nga 11 days ko nung gigasto, dili ko na may gala yun 11 days, ingon pa ni Madriaga. In less than 24 hours. Murag na ani mga igala si Madriaga ay kadang kaliwat ni Sangoku. Nga kaya mga igalang mo teleport by just putting the two fingers on the forehead. Kaya na niya mga igalang mo transfer from one place to another. Oh. Ingon si Jeriel nga, pag inabuhi ranang kang Madriaga, sir, imagine na priso na siya magkakwarta pa, kuyaw yan. Maayos at pagka-hire. Paminaw na to, mga igalas Madriaga be. XFM Katropa. Previously and upon direct instruction sa PRD, Sara, I've also delivered money to Ombudsman Samuel Martires Rotoni Ryan, which I usually place inside an open trunk of a designated car. Number 73. After completing the last delivery, we left the Ombudsman compound aboard my blue Toyota FJ Cruiser. A few years later, I read from several media reports that 125 million OBP confidential funds in 2022 were reportedly utilized in just 11 days. This is wrong because I personally disposed the money in less than 24 hours. 72. XFM Katropa. Alright. So inyo nabati, ikan mismo mga igala kang Ramil Madriaga nga ang nadungog na to sa ubang mga balita, mga kaigsuunan nga in 11 days gigasto ni BP Sara ang pila to 125 million dili kay matod ba ni Madriaga gigasto o gideliver lang niya ni mga higala in less than 24 hours. Unsay pamaagi sa pagbutang? Balikan na to, be, kay... magkuno ni. Paminaw na to usab ka, paminaw na to usab para sigurado. XFM Katropa. This is wrong. Because I personally disposed the money in less than 24 hours. Okay. 72. Previously and upon direct instruction sa PRD, Sara, I've also delivered money to Ombudsman Samuel Martires Rotoni Ryan, which I usually place inside an open trunk of a designated car. Number 73. After completing the last delivery, we left the Ombudsman compound aboard my blue Toyota FJ Cruiser. A few years later, Okay. Okay na. I read from several... Kuha na ko ang gusto na kong ipaklarify. Kaya clarificatory magkani. Alright. Gideliver niya mga igala in less than 24 hours. Ingan niya pamaagis pag-deliver gabo. Ako lang ipakita mga katropa. Tanggalasan na sa Madriaga, ipakita na ko. Ingan niya pamaagis pag-deliver. Kutsi na dia, kutsi. Kutsi dia. Wa mo ko'y bag din, bay. Kaya na ko yung bag, bay. Butan na lang, kuha ni kining, mao ni ang kwarta. Kutsi na dia, open ang trunk. Nga dito. Open man. Pak. Ana ka siya, mga katropang pag-deliver. Ginago! Milyon imong dalay ka naon mo. Napay isa ka statement may gala nga nakaingon ko. Impossible. Nag-withdraw ko no siya daghang kwarta. Gidala niya sa iyang balay. Ba, grabe ka close na ini sila may gala Sara. Diba? Sa iyang balay ha? Dadon niya mga igala ang milyones. Muto mo ani maigsoon nga salida. Nga to lagi mamaagi nga open trunk ko no. Paminawa usab para di mo mag Mani isa ka punto na ko ha. Sige. Open trunk. Sige Gab, usaba. 72. Previously and upon direct instruction sa PRD, Sara,
I've also delivered money to Ombudsman Samuel Martires or Tony Ryan, which I Okay. usually place inside an open trunk Okay. of a designated car. So, mo to. Number 73. O ta kung gusto madungog. Usually, mga igala ko no, naka-open ang trunk unya, hinainay siya ana siguro nga. Oh. Ihulog dito. Salamat ka Madriaga, pagaw ko ba. Di ba kabig kansa abuton nimo sa kuha. Gwapo kayo yung scriptwriter. Okay, next. It was delivered other than 125 million confidential funds. What else? Napa ba? Wala naman. Di ba? May naa pa ba? Wala na. Okay. Other than 125 million confidential funds, mga igsoon, nga matod pa ni Madriaga, it was delivered less than 24 hours. But, here's the catch. No? Sa iyang affidavit, mga higala, niingon siya, nag-deliver siya, mga higala, og kwarta to Ombudsman Samuel Martires. And nga ni siya, nigamit siya ang word nga usually. Okay? Nigamit siya may galag word nga usually. Bay, abi nimo gamit baya kayo ang grammar bisag sa kaso. Mo nang ayaw gyud mo may gala og nabitay joke ana nga. Kung muampo ka gab kinahanglan nga ug muampo ka kana na lang inyong pinulungan mo gamita. Kay the last time nadungog nako ang akong amigo nagampo may gala nag-in-English siya niingon siya, Lord, you are nothing without me. So namali ang iyang grammar. Imagine going to hell just because of grammar. So, usi point na ko diri mga igala, okay. In less than 24 hours nag-deliver siya og 125 million. Doon na pabatay laing gisgutan diri nga kwarta other than this mga igala. Wala na. Di ba? Wa man sila laing makutlo. Kani raman gyud. It was the same 125 million ang karon lang lahi ng tirada sa salida. lahi ng tirada sa salida eh. Oh. Kaya naman, naana may main actor. Kasi main actor diri, Madriaga. So, ingon may gala si Madriaga. Gikan mismo siya ang baba. Gusto na ko balikon. Balik ka, Gab. XFM Katropa. Be Balik ka. placed inside an open trunk Okay. of a designated car. Unsa? Number 73. Sige. 72. Previously and upon direct instruction sa PRD, Sarah, I've also delivered money to Ombudsman Samuel Martires or Tony Ryan, which I usually place inside an open trunk of a designated car. Okay na. Number Okay na. 73. Okay. Alas 8:03 na may galang takna. Unsay pasabot sa usually in grammar mga higala or in English? Ang usually mga higala, adverb kini nga ang pasabot mga higala in the way that is normal or common or typical. Usually. It describes what happens most of the time, but not always. It indicates customary occurrence, frequency, or general expectation, mga katropa. So, what is the point I am trying to drive out? Si Madriaga, nakadeliver kang Martires. Ang akong pangutana, kapila. Kay kaisa lang mga igala, may problema siya diri. Sa ginaingon niya nga usually. Kay pag moingon kang usually mga igsoon, mauni ang inyong practice. Mauni ang inyong ginahimo. Kay ingon man siya nga usually, ginadeliver niya in an open trunk kuno o a designated car, nagbitbit siya duffel bag, ana, niya ihulog niya dito may gala sa kuan, pak, ihulog niya dito. Usually, but pasabot, it was done the other month, gihimo ni the other year, by the same people o by the same person, delivered to the same person may gala. Or indicating or pointing out mga igala, the same event o the same involved nga mga tao. Gamit yung usually. Nga pasabot sa usually mga igala, wa man siya gidugang di ba? Kay karon bagay ko balo in English man dinhi sa Madriaga may igala. Oh, tarungan ninyo na kay basig diara mo fill this grammar.
Kay moingon kag usually, both pasabot ana, gihimo ninyo na kada kuan na. No? Oh, ingon diri sa unsay meaning sa usually. Nag-describe kini nga unsay nahitabo most of the time. It indicates customary, occurrence, frequency, or general expectation. Frequency means kapila man. Frequent ba? How frequent? Kapila sa kabuan. So ang gamit ni Madriaga, ingon siya may gala nga usually. Pero nganong kaisa raman siya nakadeliver, nganong naamay usually? Ay! So kani, damay manggid diri mga igala si Ombudsman Samuel Martires. Sani? I usually, kuyog, yung tirahan ni mo diya. Usually is an adverb. I usually go for jog in the morning. But pasabot nga, dili lang ka karon nag-jogging katropang gab karon nga morning. Pero di man mo morning nag-jogging, hapon man mo, kay daghan man kong makita ninyo hapon. Diya sa City Hall. I usually go for a jog in the morning. But pasabot, gahapon, niaging adlaw, naging simana, or mo na imong habit, nag-jogging ka every morning. We usually have breakfast on the back of the porch. It's a place. No? Usually, mangaon may, ada naman may mangaon, ada rin sa likod, mangaon may usually. How long does the journey usually take? Davao Paingon Tagum, pila mang yun, usually. Ano ba? So, sa ato pa, kung mugamit magaigala si Madriaga term nga usually, but pasabot yan na may gala, dili kay kaisara. Pero nga itong gisgutan diri, 125 million raman, nga nahuman ra in less than 24 hours, ganong naamay usually. Nakailaing transaksyon, orong grammar lang yung ka. Usually, madalas or kadalasan. Bullseye! Bullseye! O nabay madalas nga kaisa lang. Nabay madalas nga kausa lang. Bullseye! Bullseye!